Gimakak sa usa ka Dabawenya artist ang pahayag ni Ramil Madriaga nga miangkon nga siya ang naghatag og painting kang Vice President Sara Duterte atol sa impeachment hearing sa House Committee on Justice batok sa bise. Atong sayro ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil? Sara gibutyag sa resource person sa impeachment hearing sa House Committee on Justice nga si Ramil Madriaga nga siya matud pa naghatag og painting kang Vice President Sara Duterte agig pagpamatuod nga suod siya sa bise. Apan gipanghimakakana sa usa ka Dabawenya artist sanglit ang maong artist matud pa mao'y nagregalo sa painting o naghatag kay Vice President Sara Duterte ni adtong mayor pa sa Davao City ang bise ni adtong tuig 2021. Sa Committee on Justice hearing sa impeachment complaints bato kay Vice President Sara Duterte, gipakita ang pictures nga naka-attach sa supplemental affidavit ni Ramil Madriaga. Agig pagpamatuod ni Madriaga nga suod siya kang VP Sara. Taliwas sa una na nga pahayag ni VP Sara nga wala siya personal relationship kay Madriaga. Earlier po, Ginoong Madriaga, may nabanggit po kayo doon sa mga larawan na kayo po ay nagbigay ng painting kay VP Sara. Pwede niyo po bang ituro nasaan dyan yung painting na sinasabi ninyo at kung kailan niyo po ito binigay sa kanya? Nagregalo po ako sa kanya ng isang painting niya na ginawa po ng isang scholar ko sa Laguna. May mga scholars po ako sa Laguna. May isa po talagang talented fine arts. Pinagawa ko po ng painting na yan. Tapos kinuha po ng Presidential Security Group sa bahay sa Laguna. Apan, usa ka Dabawenya artist ang nipagula og post sa iyang social media account human ang gibutyag ni Madriaga. Sumala sa maong artist, giregalo niya ang painting kang VP Sara niadtong mayor pa sa Davao City ang bise niadtong 2021. Nagtakdo kini dihang gisubay ang post sa social media account ni VP Sara niadto pang August 2021. Gibutyag sa bise nga hinimo ang maong painting sa usa ka Dabawenya artist. Taliwas sab sa giklaim ni Madriaga, sumala sa Dabawenya artist, dili siya scholar o dili sab taga Laguna, taga Davao City siya. Sa gipagulang pahayag ni VP Sara, gitawag ni ini nga mini trial ang pagdungog sa House Committee on Justice. Sumala niya, dili katupong si Madriaga o ang iyang mga giingong kaubanan sa House of Representatives sa iyang kapasidad nga makakabot og resulta. Kay di man lang daw sila makahabi og bakak nga katuuhan o di bakaha sundon ang rule of law. Dugang niya, kahinumduman nga ang unang impeachment nga kaso na mantsahan og aligasyon sa pagpanuhol nga ikalambigitan matud pa sa mga miyembro sa Kongreso o ang ikaduhang impeachment kay walay kalahian. Ang kapakyas sa administrasyon sa paghatag og hinabang ni ining krisis sa presyo, dili tungod sa kakulang sa resources, kundi tungod kay ang pondo sa publiko gigamit alang sa politikanhong pagmaniobra aron malikayan ang tulubagon sa labing kurakot nga budget sa kasaysayan sa nasod. Ginakuhaan pa og pahayag ang Malacañang kalabot ni ini. Sara sa mensahe nga gipadala ni Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte sa GMA Regional TV1 Mindanao gibutyag niya nga wala matud pa kaila ang pamilya Duterte kay Ramil Madriaga. Sara. Kaya salamat, Argil Relator.